Atong pagsamba karon is magluto ta og pansit, simple pansit. Today naman yung atong laman sa na ilunod atong pork. Sa higagol para maluto ang pork. Ato na ilunod ang pork liver. Then, hinahinay ang higagol. Planted black pepper. Gamay salt. And oyster sauce. Ano ako pang palamay oyster sauce? Beef nor cube. Para ilunod akong carrots o ang sayuti. Then, atong i-mix. Yan. Then, butakan ako tubig. Hot water na akong gamit para dali na maluto. Ilunod akong yung corn o ang bagu beans. Natin isagol. So, higit natin i-overcook atong vegetables para mas lamig. Akong chili. Then, isagol balik. Then, ako nang ilunod akong cabbage. Then, ito isagol again. Ang haunon akong mga sahog. Yan. Para di ma-overcook. Haon naman itong gulay. So, time to luto na sa itong pansit. Yan. Then, ato na luto na itong pansit. Ato na ibalik na itong gulay ron ini kaluto na sa pansit. Para lang di na siya ma-overcook. Then, atong ibutang balik ang atong sahog. Yan. Then, atong isagol o balik. Yan. Ito lang hinahinayon para di maputol ang pansit. So, manin siya akong pansit. Yan. Yan. Atong finished product ang pansit. Gigutom na noong guda. Itong gluto karon akong gibayan og katulo. Kaning usa for our panihapon. Itong gamay-gamay sa baon sa akong wife. O katong usa para sa kuha the following day.